Bueno, mahigala mga kasama. Ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Mili. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Mili. Kini akong bana, daghan na siyang abilidad. Ang nakaapan lang kay di niya kaya. Bisag di niya kaya, manghapog gihapon nga kaya niya. Nya ako-akuhon kayo. Kung ngano na problema ko no, ingon manggod ini ang mga panghitabo. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo. Dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo ay tibay ng loob. Kung mayroong pagsubok Kailan nagkasaka mili, oy, nausap ya taong ka, oy, hapit na tao si Mana Santa. Nag-practice man nung kadihag panaygon, yabang nagtingog. Mayati liloan na. Oy, pag hinulsol ko no diha, Wa pa ka ni Birisanto, nay. Pahinulsulo na tani mo. Gawas pa mo man sa kuya kung saan nga na imo. Mas ikaw pa manggay tingali. usay ako. Usab ako na saan ako nahimo, ha? Nakahimo ba kong sangad ako? Ah, nalimot ka sa buhay pas Tatay Pidjo. Nagtinga. Imong gipadali-dali kay gikapoy na kag silbi niya. Unya matod pa nimo para kuno dili siya magantos og makapahuway na. Ay, tinood man sada. E baluoy mata magtanaw niya nga magtinga. Dugay sa kayto siya namatay, oy. Unya kita diri nga nagtanaw may nagantos og maayo. Mo nga ako na lang giingnan nga ikamatay na lang diha, oy. Ay nalang kawili na mo diri mabuhi man may bisan og wa ka. Ang importante makapahuway na ka. Oh, ay nang bigo na una padayon si padulngan mo na konsulte. Mao lagi pero sa minahita mo pagkamatay ni tatay. May abante na yos pare. Ay, napasag din na lang good na, oy. May pasalig man sab siya nga ug usay mahitabong tatay nimo, naa siya nga anda mo puli ni tatay nimo. Og siya nay bahala mo pahimutang ni tatay nimo. Nya dili day na ko dawaton. Ug wa patos maksimo na masud ka lungod dos tatay nimo. Na dili gyud. Posible nga pusto na lang to natog banig unya ihog na las bangag. Grabe ko ka manulti nay uy. Okay, tinuod ba sad bitaw? Dako bayag natabang na kus Maximo pagkatutyo ni tatay nimo. Pag take over ni Maximo ay iya dayang papanday ang atong hagdanan nga usa na lang ka ang nahibilin. Nya, nibili na sa dayon ka. Ay unsa man ni ay. Og wa pa na niya ayuha. Wa kay mga hog na to sa hagdanan. Unyag day mahog, unya magrabihan. Mabali ang naong, tuwa na mag-atubang sluyo. Ya mamayo pa ka na. Buhi pa na uy. Buhi good taon. Nga og mabuhi man gani, maghikog na ay. Kay, di ka mauwawa na, nanas luyo, mag-atubang mo ang naong. Tato pa, maglakaw ka, mag-atras na lang ka. Nga, unsa man, di ka mauwawa na. O padanglit, mabuhi pa siya, ana. Pero tungod sa kauwaw nga, maglakaw nga, mag-atras, ay, mauwaw na na, ay. Unya, maghikaw gihapon na, o patay lang gihapon. Onya, asa naman ron imo Maximo bi? To nilayas na panuhak. Mao na diha, laban-laban ka adto nya, gibiyaan lang gihapon ka. Ay da, anak man yun ang kinabuhi, nak. Part man nas akong love life. Oo ko diyon ay uy. Sagdi na lang gugunak, sagdi na lang ko. Ay da, bahala sa kadiha uy. Ay lang sa jug ko gilabti diri. Magkantakanta ra ganit diri, muri ak sa gidayong kadiha. Yabang sad good kaayo, nak, oy. Hala no. Pero nala, sige. Asa naman to imong bana? Solte ano mo, pre? 20 mil. Ay, 20 mil na building diyan. Sa iskina ba? Kana ba, kana? Iskina, kanang taas kayo? Kami nagpaparo ka na, oy. Kung may purma na trabaho na mo diya. Mo mo pre pasoy. Sasoy lita, soy! Pasoy de. Oo, kami! Kami trabaho na, pre, pitik. Ay, pitik. Patok! Wala lagi. Iya. Paglinog pre, paglinog dagang kay naliki. Ang luyo na bahin na kay natumpag man. Ay, pre, mas kaya gilantan ko ito. Basta ba, wala. Luya lagi taon. Nabi na tugan, mga ukok, dagan ka namatay. Probida. Pre. Si pare, ano si pare patok pre. Solte pre. Patok. Solte. Pre. Nya, wari ka kabalik pag humasa ilanat mo pre. Dogte, kinuha akong hilanat, pre. Mga, sige, guys, din akong hilanat. Grabe sa nailanata, pre. Sus. Huwag ka niya mamayo, pre. Labot, wak si mana akong hilanat taon. Wa ko bayos kong hilanat, pre. Biyook pag yugo. Si Bio pre. Biyook ba? Kailangan biyook rin mo pa, mo mapapahig na pin, mapapuro, di ba tangag, Angel? Ay, bayook. Bayook. Bayook pre. Biyook na eh. Biyook. Biyook. Bayook. Kung ibang tarungog istorya, pero sa mga karaang tao, Biyook. gibiyook maka, ha?
Duty mo na tato niya, bisag biyo ko. Naunsa bang imbes mo duty ko, misakit mo kag maayo akong danlak. Gidanlak sa ka, pre. Ay, Danlak ko ni ka, pre. Kapaw. Ikaw pa, pre, pato ka na. Sa una raw, ani mo wa akong danlak na, tarawa. Una, agad ay, pre, no? Gitanaw. Yun sa- Nayo na. Yun sa may mong itlog, pre. Nabot, giunsa to, pre. Ha, kibaw giunsa to akong itlog taon. Pero, ingon man to nga, mubalik rin yapon ko nun eh. Pre, naitambal na Sabi pala, di ko mo balik. Asa man? Ay, tagay tambal, pre. Ipakapo na, pre. Pagkakinot! Kidort! Recorded by X Thunder Gaming. Uy, oh, kaiso ko di mo, Soy. Magupa ng pultahan na to, oy. Dirabay kay mo paayo, ana, ha? Kanahan ni mga tawana. Nga waybot! Ngano ka, oy, naunsa ka kisay kontra ni mo. Sila pre patok. Ngano, good. Istorya mo kung may bayan na ng building skina, di ba? Mm. Naunlak di ang luyong bayan na day. Ato paglinog? Ay, ooy. Naman gani na angol ato. Wah, hino ipatay. Kay og naa pa, haskang luuyas mga kontraktor adto. Tanan tingali nagtrabaho adto. Mo ba? Tinuod yun eh. Ngano di ay, uy. Nang hambong ko nilang parpatok. Presasing ba? Nga kami nagtrabaho ng building nga. Ako ay purman. Naunlak din na. Nang na diha, manghambog pa manggug kagot, nga bisag usa na kabuklan sang. Mabudyo kay labot pagtrabaho ana. Yan naunsa, namumo na hinuon ka. Ang karason hinuon ko day. Giyon sa man kuno nimo pagrason aber. Ako gitingnan nga wa batiwas ang trabaho ana kikilantan ko. Da pag human sa ko gilanat, biok pa yun ko. Nya, mayo nang gani kay naayo ako ilanat, naayo akong biok. Gidanlag na pud ko. Mao nga wa matiwas ang trabaho day. Nga ito sila nimo. Mao bitaw ang lagot ko. Para unta tumutuos sila, imo na lang untang giingnan nga namatay ka adto mo ang wa ka katiwas sa pagtrabaho. Madam, Ay, si Bako. Kasi mo daw kanan. Sabaday. Ingo makamatay ko. Madam, si Bako, mao ka. Mao na ipago sa mga tao nga sobra kabilib sa kaugalingon. Bisag way labot, manghambog nga apil siya, apil. Nga siya man ro, naunsa naman. Nagtuo kang wa sila kaingon nimo nga butbuton kang dako. Bahala sila. Suluya lang na sila nako. Suluya, ikaw, sus! Kung di ka mausab anang imong kahambugiro, moabot ang panahon nga magmahay gyud ka sa soy. Ingna kong bakakon. Kay nay among silingan kani adto sa daga pa ko. Ah. Ingon gyud anang iyang abilidad. Na? Nya, kumusta naman siya karon? Aw, tuwa Saudi. Kabro di ay. Maayo di kayo. Unsa may nakaayo ngayon trabaho dito tigpunit mas mga kapsula kay patimbang. Kabong. Nya, karon nagyapon siya dito day. Wa na noon gibalhin siya. Di siya gibalin. Tuas Iran. Abangas ka. Tuwa siya dito. Tuwa rin gubat. Mabit ang gibalhin siya dito kay himuon siyang tigsaw sa mga bumba. Katuan na kay Camila. Giti ka. Kailan ka hangad be. Hanga, agay, soy gilap, say. Wala ko hambog para kinjur, boy. Hay, pastilan. Unsa man nato iniron mili. Ang unsa manay. Ang kinibang aircon nagi-order sa imong bana. Kisa may mong bayad ani. Ha? Wala magsulti si Sasing nga magpalit ang aircon. Ay na, ambot kung say nasol sa auto ka na tawhana. Kabugnaw ka, ni nga kagamay ani. Hain ba? Ay, kada ako do, kana. Halo, hindi man ang aircon. Oh, ay, usap din eh. Air cooler naman na. Mubugnaw din na. Mubugnaw basta butangag ice. Uy, pastilan, ana. Magpalit pag yun tag-ayos, ana. Oo, uy. Kahasol gud yan ang panuhak nako. Ano mo ipalit man mo, ana, oy? Nakamutan ng sasoy ay. Gibayran na, nanay? Oo, akong gibayran, kaya wa pa masasoy. Na, ilisi ko ninyo ato akong gibayad, ha? Pila man ay. Mildos! Sige, ako ingnan si sasoy, nay. Wala lagi na problema. Nung sa simple tao na ng problema ha, oy. Unya, lagi, soy. Kasabi mo bayad, ani, Ron, ha? Sige mo lang kagingon nga, way problema, soy, way problema, soy, nga, soy. Ay naunsa, okay, sulbaw to na. Matematik na pag okay. Kinsa man nag-order na na. Ako! Kung sa problema na, ikaw makin nag-order. So imo na na, bayaran naman ka na. Usao na ako pagbayad nga, dili man mao ang sod. Oh, di ulin mo, kisa nag-deliver na. Atong nagmotor, wa man kuno siya ilabot, anak, kay Igor naman siyang nag-deliver. Kunya, Nakabayad naman ko, so iuli ko ni. Bawiyaw na ko itong akong gibayad. Kuhaon ako. Hay man. kung aling taon ka na ako ni Biligyanan, unsa man kayo. Kinsa mo lang akong panil nga na niyon. Day! Magkuhaan yung kuhaan eh. Burbida na ilang day, kuhaan sumata. Mabdosay ka! Murag mabdos, murag dili. Burbida sa nimong kadahan mo siguro. Asa lagi na ako ni iuli, oy? Kung asa na ni may order, ato iuli.
Sa cellphone? Sa cellphone. Sa cellphone man ako nila order. Oh, di ato dito yung uli ko. Aron daghan oh. Oh. Pagkidrot mi ani oy. Recorded by X Thunder Gaming. Doy. Asa man ako ni uli sa soy oy para maulian ko sa akong nagibayad ani nga kwarta. Ako may labdor. Ikaw labdaan ang Sayang ato akong ibayad oy. May pagibayad ko tot akong laki. Malipay pa ko. Wida mo na. Daghang mo ka. Ilaro no sige kag naong. Asa man lagi ni ako ni uli taon. Adto paningil sa ator ko. Ha? Ito ba kanya sa soy oy? Nga mo magalit ko so kayong maningil ako. Unya ako maningil lang ko ito niya. Ha, para magabaos ka. Paningil ba? Kidrot mi ani oy. Ano ba siya pre sa soy? Mga away. Ay, ako gulit ang pandri. Away na noon. Nailan na. Nailan man. Iskaman. Ano man lagi? Na-order mo na siya tawag ka ng sinina ang babae. Nga. Naabot iman mo. Di, scam. Laro kayo? Ano ka? Tawag ka? Kaluoy sa taon. Hangin na pre. Uy. Ay man kayo na. Ang kwarta. Siya pre, maayo kayo na nato. Wala, discard. Ang kwarta wala ba Maayo ka sa diskarte anak pre. Ha? Ito, ayaw ay magka-diskarte sa bangis. Be. Ako reklamo na. Be. Bakit unta mo ha? Kung saan na ako pagkasaban ni Summer. Summer man eh. Mapabayro ni ako. Oh, siguro Sa'yo kasoy. ni. Sulba lagi ni. Di maka-orderan ni. Kaya ko i-search. Kita ang telephone number be. Ari be. Ay, sabaan ko ni. Sabaan ko yung mga kanahanan ni. Ako pa. Oh, siguro kasoy. Simple be. Balik. Tuwaso ni kaon ko pa ha. Kaya para nindo kay ba. Oh, sige. Basta masulbar gani ni akong problema sa'yo, no? Nakakay premium madawat kita na ako, ha? Premium ba? Tumbang ako dyan. Basta malipay lagi ka. Ay, bata. Ako rin bala ni. Diin man ka. Wow, nakaday. Narapigilak ka. Daghan kayo mga problema nga napataban ako. Nga masulba ng ilang mga problema. Nyakor may masulba ng mga problema ilang pangdataon. Pero, Bahala ka. Klaro nang imong sulbad-sulbad sa problema sa ubang mga tao. Kapoy ni mo. Karuhan na ha. Kay Klaro basig niya? hindi mo problema o niya, ana. Basig madamay pa ko. Bantay ka lang na ko, soy. may... Aduh, nakatulog na ko. Kisam... Claudio, si... Claudia? Soy, salamat si mong tapang na ako, Soy, ha? Oh. Ako na ihatag ni mong akong premium, Soy. Unsa ka na? Ha? Unsa ka na? Tungkol tayo mong pagtabang na ako na ihatag ni mong akong premium. Misudyo ko nga na sa inyo kay nakita na ako nga natuka din sa inyong sala. Umay kay wat din ng imong asawa, Soy. Sa maling premium na mo ako ka, ha? Claudia, unsa na? Ang akong pagkapapay. Ano? Ihatag ko rin mo akong pagkapapay nga libre. Agig bayad sa akong pagtabang. Ayaw na to, Claudio. Claudio, ayaw na to, libre to. Ay na lang. Dili ko mo sugot og libre. Oy, kinanglan nga ihatag ko ni mong akong bayad o kining akong lawas. Kumawin silping bayad sa mong pagtabang na ako, Soy. Ang kuna ko. Biyong ako kayo, Jay. Bibi ko. Bidi, kapikap sa kumba. Buwi ko. Daksa kong hugot, Soy. Kada mapusakin akong dughan. Ginoo ka, sutir. Bali mo nung taon. Ginoo ka. Soy. Sige Sige pa. pa. Soy, ha? Imo na kong giilisan. Ginoo ko. Bayot na imong giilis na ko. Mga wagin mo'y umaw. Listen to me. Wala mo'y angay papaminaw ni mo, Soy. Sige, Soy. Tiwasan na ninyo. O giniguman, ana. Layo sila daan, ha? O ay naging pagbalik din sa bahay. Sige, tiwasan na ninyo. Day! Tiwasan na! Ano? Mao na akong problema. Kay murag nawad na tsukugugma sa akong bana sa akong nakita. Giluod naman kong magtanaw sa akong bana, uy. Unsaon ko ni sila? Makiha ba ni nako sila? Unsa man og kamo ang pasultihon? Meli. Ban? Ano si
order karon ba? Si Mili ba? Mili. Si Day Mili nya kaniyang bana ba bugiro kay ba. Nya mga daghan gid pangtabangan nya karon ingon si Mil si kani si kuan Claudia pero Claudio god. Siya ko tabangan ko nimo ani akong problema kay na-scam lagi siya. Ni order sa sinina nga di mao nya. Na-scam siya. Sa ako'y bala na tabangan tika. So nasulbad siguro natugsasoy sala di ka mang sabayot. Kamang manikon. Ni Claudia. Naabda ni Mili, nagtuo si Mili nga tinuyuan to. Wala gitiwa. Pero wa to dili to tinuyuan tao nila. Bam unsa may kasulti na to ani. Nga niingon man tao si Mili mo di ko problema. Kay nawa na gyud ang kung gugma sa kong bana nga sa akong nakita kay giluod ko no siya sa ang tanaw siyang bana. Pero wa man siya si Sasoy putim tao. Panalipod tao na to taon. Kinala may istoryahan gyud na nila. Nga Chris Claudia ba mao gyud masulti nga dili na tinuyuan na mo dai ako nga kanang gisaran ako siya nga ihatag nako ang akong pagkababae kung masulbad ang akong problema. So nasulbad man bam. Babae yan Claudia. Tuom na sila babae sila no. Mao ni bam. Saon man ni iya nga giluod ba iyang asawa taon. Sultiin na sinudong sa soy. Oy ikaw Claudia para masulbad ni. Di ba bam? Unsa man be? Tama bam. May buntag. Mabuti. Ko mo black. Kuan kining na ang kaning maong itabo naabtan ang kaniman ko si Claudia ang sayop sa niya kay iya magpugi atugod sa bahay. Wa mo siya mangitag lang gayo. Pero iya lagi pagpasalamat nga nasulba na iyang problema no. Oo kay. Pero wa dili na sinabutan sinabot. Dili, wala dili ganing sige mo pangindak suga pawada irong di ayaw no. Kaning maong hitabo agulat. Dagan mo hitabo ingon ani nga mag-order kuno ka ng online. Dili mao ang moabot. Dagan na si Lisa na ba? Kadaghan gyud. Lisa suway Ya dili di pwede nga i-order. Di na kay musibat man. Musibat ang nag-deliver. O Shein pa kalito ha? Shein ka na Shein nga legit man na. Promise pa yung Pero bungkak. katong Shein sa Facebook to siya. Unsa may ulang tulisto lang nga ano mo online nga deliver. Kasi mo sa dana na kung dili mao. Dili, sadaan ang nag-order. Ano man? Mag-order mo sila nga hindi man sila palit og department store. Ato pa sila sa Pimat, barato ra kayo. Ano order mo kita nga wala kay bawo mao ba na? Hindi kabot magbasol. Una uban sa do, panitan uban sa sakto kanang dili pa iguhot ang hawa. Dili gid sakto nang Ang mga saninas karon. tagap-tagap ra gyud ang order bam, tagap-tagap ra gyud. Mao ba? Dili non tanan kay masuk. Na may uban gyud sa Kasukan sa dunya ta sa mga kuan. mga order pero kanay uban kada bang kung para nako sa ako lang ako galingon bam no kanang dili kay ko ganahan na ng order gusto nako nga mupalit lang ko kay makita man ako ang akong paliton masukod pa nako makuan pa Masukod pa nimo nya tanong mo dili ba medyo hupas ano sa may tuhod sa may sampot. Di ba fade no? Na may usay nga ni kuan nimo nga murag ni ko ono pizza sidse. kay naami yung order ng mga kuan bre pante katos Lisa ni order og kuan pante pagabot puros medyas bata man dada. Saon na na be. Asam na ni may uli. Yo wagod mo batang gamay. Wag yun, asam ni yung uli. Asam ni kuan. Ug ato sa giordiran katong kompanya. Mo na di lagi mo kutubag. Kad sige bitaw tawag sa isa di mo tubag. Ina tubag kinana. Bisa si Jennifer na ila na po siya dinhi. Nya iya yung giadto ang katong kuan gi. Da mabawi yun. Mayon na to ka Jijig kay naaraman diri sa atua. Naaraman diri. Karon kay Usa punta na nagtuyo sa kanila unsa. dili na yung mga musud ba sakyan ba bam? Sakyan. Oo. Sakyan niya. Kana si legit pag lang si mo ini ko sakto ro. Dayon ta. Dayon ta. Arita sa Old Testament, Isaias 1, versikulo 19. Karon. Unandam kamong magmasinugtanon, makakaon kamo sa mga maayong abot sa yuta. Apan, kung musukol kamo og dili mo patuo, patyon kamo pinagi sa espada. Ako ang Ginoo may nagsulti niini. Ako nang gibasa tungod kay ang katapusan sa istorya inunta dili man maayog ending kay naabtan man sa asawa ang iyang bana. Sa akong gibasa karon ingon nga ug dili ka mo tuman sa iyang kabubuton mahimong patyon ka sa espada. Sa atong sugilanon wa may nasupak si kisay nga Bana Sasoy. wa may nasupak si Sasoy nga kabubuton sa Dios. Ang iya to nga matinabangon siya. Sa diyan itabang siya, katulad niya abot sa punto kung katubayot ingon adto. Dili mo to sa diamam, di ba? O dili siya sa. Ang sa ako lang, ang leksyon na nakuha ni nga, kanang doon ay mga ingon-ana ang hitabo bitaw Gulyat, ingon-ana.
Depende na nimo kay ako sa dito po ko sa pikas sa estasyon Gulyat. Ah. Stay in raman ko. To dito po ko sa Bumbu Radio, stay in raman ko kay ako may sign on. Ako po'y sign off. Mag-music program. Sa dito pa ka sa Bumbu? Oo. Naamo ko program sa bunta ka nang itawag magpa-cylinder taday. Ang title program ko pa na sa pero nga sayaw. Ngayon ka sa size ato ko sa Soto kay mag-reporter. Ipog ka po sa mong teknisyan. Ano ba? Pito niya, siya po ng teknisyan, stay in po siya kasi may sign on, siya may sign off. So kami lang yung duha mo higda sa istasyon. Ana, Ibog kay po niya, puti, gwapo, taas, slim, kay glawas. Ako jud siyang inota, gidumtan jud ako, kay kanila gimbayo ta. Apa ni mo gulyat? Wa mo ginahitabo. Ano man? Niya na siya nga, ako bam, di jud ko pwede bayot. Babae na jud ko. Pasensya lang jud. Ano istorya? Pero gwapa pa kay kasuna ba mo eh. Ano ulit kayo? Ba't ka tunaw? Iluwat mo ko ba? Iluwat yung salwet! Wag yun lang ganun siya nga. Ako, ma'am, di ko pwede mag-press ninyo kanang. Kanang, matanaw talaga ka. Pero di lang sa layo, ay lagdool. Ay lagdool. Tanaw talaga, pero ay lagdool. Kaya di ko pwede press ninyo. Pasensya na ka. Ako nang gitulti, kaya ang sabot na ko ni mo nga, depende na sa imo. Ito si Sasoy, nga naabdan sa asawa. Ang pagtuwa-tuwa mo ito yung tabo. Ni attempt lang pa to. Ni action lang to. Pero wapag dito yung... Wapag dito ka na nagsugod ang gubat, wala pa. Wala yung sasoy babayo, ayo. Ay, gunit akong paoy, dilagi ko. Mo, lagi. Pag-abot yung asawa. Nagtuwa. Ang ako lang nga, sultihin lang Sasoy. May imusod nga, Sasoy, ma'am... Mili. Sultihin lang mamili, umunsa gyud niya. Paminawa lang ang both sides. Paminawa ang bayot, paminawa Sasoy, nga nung ingon ato. O nakabidesisyon nga imong gipalay. Kay nini karo ato pag-record pizza 5 sa Marso. Niya pamanta sa bulan sa Semana Santa. Pizza 2 pamanta magkuang tingali. Abril 2 o 3 man lang. Santa. Ni ata diin ang makalihukan sa espirituano pag pangiliho pa pagpaasa pag-ampog paghatag ug ginabang nga ako'y mutuparon matod pa na ang gugma ug ang pagpasaylo. Eksakto din itong best buy, no? Ano ba? Kanang sayop makato. Ano man? Unsam ka? Ako gipakanaog di ba mo naog? Wa pa ko mo kay gusto ko pud mis ninyong laki. Salamat mo na ganun kanumanon. Kuna ko ang pasultihon. RMN